So change to Ramsta solid state drive. So atong tanawon ang iyahang performance ani after sa replacement sa SSD. Ang iyahong ang iyahong G50 Lenovo na laptop. So atong tanawon ni siya unsay ato ilisdan og SSD to 40 GB. Laban ugma. 100 ning si ani 120. Tunga andra. Ayaw, padaka ng D. Ang C is 100 ra. 100. Hindi kay nice. Hindi ko black. Apa? I really like black. Nice mo, good ang black. That's why I love black. Basta blouse. Ano ma? I-connect ma, i-connect. Wait,